sexy na jud kaday ay. May gani na kanahon na pagkag-uli dire sa tong duos tok apuhan. Di, wow. Alangan ti kay ganahan man sa kumusuri dire. Pila gud edad na ko nga nilaag ko dire. Mao gani. Pila pa to tim? 19 forgotten pa to. lagi. Nakaroon 20s na. Karon pa ko kabalik kanindot mo dire dapit. Oo, nagkanindot dire oy. Daghan sa kay mga kababalaghan dire. Umo. Adili, pares anang nag direk-direk sa tong tingog. Usa na siya. Hay mga miss. Hay sa mata. Padayon kung asa ka punta ay pagsamok-samok na mo. Kay mamansahan ni ako ang At Di, wow. punta sa inyong kasing-kasing. ay, sis di ka kasod oy. Ginagawa mo. Kalok ba nang dagway yan natin? Basta banggiitan na dire sa ato ang banday. Ang awar. Ginagawa mo. Kaya ba baka ang sa bisyo ana? Sa bisyo ana. Haring gangis na dire makakita Si gani. haring ganis ti. Kana kung may pagkabigao. Ang butoslok bisag kinsa na. Hilig kay na manguso og naa gani mangihi. Labi na kanang ani dinhi sa dapin-dapin mangihi. Oh makatang na grab. Idlas ka nagmata mura nagmata Hay, gugol. te. Gila. Dali ra kay na ti. Paano masabi? Kaya na ako'y idea. Biya sa ka. Balik na ko. Saan mo sana naso si muna hunang idea? Diha sa ka. Iba sa kusog ito siya mamuso basta Oo. ini. Oo, lagi mo. Sige, sige. Na ko idea. Diha sa ka. Kadiyota. Dali ako dagang na Oh, sige, sige, sige. Gusto ka idea, ani ay. Gusto ka nasuso na huna na po, aning bataan na po. Saan mo kaya man? Ingon, kadiyot ra mo dagan ra. O, kadiyot ra judi ay. Abot judi ay. Uy, kanula man ay nula nga naman man gidadre gibaw pa kang parte ng baho di mo kasugas. Kagbaw ka te. Nga arinula ni lula. Oo, gani, kibaw ko gani. Gani mo kasugas. Ay, kanang uri ka. Eh, pala. Alangan ti mo te hugas-hugas si lula te. Oh, gan. Ya, te. Ah, Ana na baho siya te. ah, mas ipalayo lang gamay mga dugod. Iya. Unsa man ba? Ana na siya te. Ang arinula te. Butang na to dito. Dayon? Then manghihita puli-puli ta panghihi. Kay basta Oh. mamuso ganito katong manyakis ang haring gangis. Oh, kau ba sa Mamuso kis? ito. Bonito na ko ang ulo. Then Iyabo ko na ba? Ako na lang kami dito na idea kita. Hindi na kita sa ato. Sana ka rin lagi. Kasi unag pangihi. Oh, ako say kaya agri. Tuwat siya. Ay una. Unag pangihi. nindot ning punong tanite. Oh, sulok daghan. Sab kaday. Pila ka tayo may pangihi mo ra man nag kalabaw mo nagpusog sa adlas among gripo. Paano masabi? Gibugngan ako niti ganiha pa. Di, wow. Nagipog na Tulog tabi ta. Nalagaya nga pero naman ang kusuga. Pinugnan pa kita grabihan naman sa nao. Sabi rin. Ay, salamat na human git. Di ako napudi. Pero ka. Tanaw di Supasi nakapanguan na. Kusuga ko lang namin. Gabaha man ako. Paano masabi? Pagsapa. Bukong ganta. Inani man dyan yung kibaw na piyata nga. Dako-dako na bangag. Di mo naman. Grabe na sa Sinaway pa kana ko te. Mo hadi puting kusuga. Iya. Sapa. Ani ko. Pilit ha. Oh, sige. Hindi na si. Wala na. Okay na. Okay na. Mauna to ha. Mauna to. Sige. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ginagawa mo. Tag-anan palagi jud ko. Tag-anan jud ko. Kibaw jud ko hapon. Dali ka. Kana. Hindi pa ako nimo. Kana. Mauna. Oh. Unya, usab pa ka? Baho ang anso ninyo. Mauna karon. Nakakaon na jud kang tagam. Sana mo usab pa ka kanang imong mata sa usban na nay. Ikaw ba? Pagpangkauna. Gwapang ika pero imong inyong ihino kay baho ang kanal. Oh, ayaw na pagkaon mo pa nimong gusto. Ah, pahirap.